Babe, thank you ha. Nagidagi ko ni mo beach ron nga weekend. Long weekend well spent good. No worries, babe. Ang importante, nalingaw ka. Yan na ta. Thank you, Carlos, sa pag-drop na ko dinis bay. No problema. Basta ikaw. Swerte gud kayo kung uyab nga naka-best friend siya parehas ni mo. Thank you. So, manaog na ko ha. Babe, thank you again. I love you. I love you too. Carlos, thank you pag-usab. Bye. Bye. Naabot na lang ta din sa kondo pero hangtod karon wa pagyapon ko ni magitinggan. Unsa magig ko para nimo? Carlos, unsa man ang pangutana ha? Siyempre, mahal ti ka. Bullshit. Oh, love. GM, naglibog na ko. Kung hangtod ka no sa ata ngayon ini. Abi nimo, di lang tayo ako ang imong gipasakitan. Apil na si Sofia. Kung mahibaw siya bahay na to. Love. Di na mahitabo. Kay kita rin ibaw ani. Nakasabot ka na ako, di ba? Oo, nagkasabot ko. Pero wala ko mahibaw kung unsa ba'y angay na kong bation ron. Nagkonsensya ako. Abi ba na kog mahal ko nimo? GM, mahal ti ka. O bitaw nga, gisabuti ka. Di ba? Love, please. Di na ako kayang mawa ka na ako. Please. Patas ipang imong pailog o bagsabot na ako. Ikaw rin nakasabot na ako. Ikaw ra. Okay, fine. Pero please, hangyo na ko na mo. Ayaw na ni Padugaya pa. I promise. I just need more time para masulti na ko nilang mama ug papa ang tinuod na akong pagkaako. Okay. Pero GM, I can't promise you. Gahangtod-hangtod na lang sad ko nga masabot ni mo. I have feelings too. Unta, mag-consider sa na ni mo. JM unsa man. Wa pa gyud kay planong pakaslan si Sofia? Ma, Tigawang na Miss Papa ni mo dong. Ganahan na kay Miga po. Mauna. Pag-propose na ni Sophia, oy. ma. Kuwang pa magod akong tinigom kod. Ay, sos, ka na na. Maralay problema ni mo. Tabangan ka na mo mama ni mo. Oh, pa. Oh, dili man sa ingon nga, dali-dali ka na mo, ha? Pero usa pa may dugayan, di ba? Bila na ba mo katuig si Sophia? Anak, ramasa mo pa doon diya, di ba? Gusto si Papa ni mo anak. Usa pa, 30 ka na. Naanak yung ka sa hustong edad to settle down. Ugma dayon. Planuhan na to ang imong pag-propose ni Sofia. Unsa ma? GM, seryoso? Gida ko ni mo din sa mall para magpakuyog o magpatabang og pili na kong singsing para ni Sofia? Carlos, please. Nahibaw bitaw ko. Nga mas doon na pa kay taste na ako ining mga ingon ini. Mong giubanti ka. How insensitive. Love, please. Okay, fine. Pero, I tell you, last na ni. Sobra na ka ni. Oh, love. Pwede na ba na akong tagtangon akong blindfold? Yes, pwede na, babe. Wow! Kadaghan flower petals din tinuod ni. Sophia, will you marry me? GM! Yes!
Yes, JM, magpakasal ko ni mo. Congratulations sa ninyo. Sige na. Wala ko ha? Dili ba ka ma-join na mas dinner, Carlos, nga gi-prepare ni JM? Dili na lang. Gusto ko nga hatagat tabog time. Kamong duha. As fiancé. Oh, Carlos, Recorded by X Thunder Gaming. Babe, okay na to si Carlos? yes babe. Ay lang to siya tagda oy. Sure ka? O lagi. I'm sure happy ra to siya para natong duha. Especially kay kaslo na iyang best friend. Hinoon. Basin, emotional lang to para nimo. I love you. I love you so much, babe. Gahapon pagusig tawag niya pero di gyapon siya matubag. Carlos, please tubagan ako. Asad siya mapauli sa iyang kundo. Hello. Hay, salamat. Itubag na gyud ka. Finally. Asa man karon ha? Gahapon pa magkanguha mo tubag sa akong mga tawag. Magkita ta. Doon ako importanteng isulti nimo. Sige love. Asa man? JM, dili na ko. Usidi na ka. Dili na nako kaya. Dili na nako kaya ang tanang mga pagpasakit ni mo nako. Abi ba na kung nakasabot ka sa akong sitwasyon? Oh, nakasabot ko. Pero ikaw, nakasabot ka ba nako? Carlos. Dili na ko GM. Sobra na. Oh. Sobra na kayo. Carlos. Love. Unsa? Makigbuwag na ka nako? Sorry, Sofia. JM, ayaw nagbuhatan ako. Maluoy ka, magpakasal na ta, diba? Sorry, Sofia, pero dili na nako kaya nga mas masakitan ka pa. Doon na bilain. Sofia, Sultihi ko! Sultihi ko! Doon na ba ko'y nabuhat ka sayop? wa. Ni anak ko ang sayop. Makakita ra ka og mas bagay nimo. Mas deserving nimo. Doon ako mag-expect ka makabuhat ka na ko, ani. Sofia. Wag yun. Sofia! Sofia, sorry! Taw-taw na gid na. Wala ko'y balita ni Carlos ta. Kumusta naman ka siya? Oh, si Carlos. Hello? Available ka tonight? Ha? Yes. Masin ganan ka mo ubang tonight. Sure. Asa man? Kamusta, JM? Nanong sweet man kaya sila ni Carlos ug Sofia. Sila na ka? Hey, Ha? okay na ka? Yes. Okay na ko. Carlos, mag-CR na ka, ha? I'll be back. Kamu na? Yala kong gigamit. Aron pa siloso ka. Usa? Until now, wa pagyapon siyang ka-move on. Hindi mo. Carlos. Sige. Kung misulti ka pa dayon unta sa imong pagkatao, kung unsagid ka, wala untay maamong pa. Di ba? Kung gipahibaw pa lang unta nimo si Sofia sa tinuol, I think, mas makadawat ra siya tingali. I didn't know nga moabot ba di ay sa ingunani. Wag ko sad. Unsay angay na kumihibawan? Oh. Mag-istoryatan niyo sa gawas.
Ang tinuod, Sofia, bayot ko. Unsa? Og ang rason nga nung nakigbuwag ko nimo, tungod ni Carlos. Unsa? Doon na may relasyon ni GM sa dili pa kamo, Sofia. Sa ato pa inyo kong gibuang? Giduwaan lang ko ninyo? Sofia, wa ko'y intensyon. Wa! Kung sa may tawag ni mo ng imong gipabat og pila ka tuig! Sofia, Dili pa pagod din ang intensyon ni mo! Mga hayop mo! Mga hayop mo! um, Huwag ikaw, Carlos! Nahibaw man unta dahi ka! Pero nisugot kang gamiton ti karon pa seloson si JM? Grabe mo! Huwag mo'y mga kaluoy na ako! Sophia. Mga hayop mo! Sofia, I'm sorry. I'm sorry, Sofia. It's not a secret I try to hide. I know you want me. Tungod atong hitabo, nangisog na kumusulti sa akong mga ginikanan sa tinuod akong pagkatao. Og, as expected, di gid sila makadawat na ako. Nilayas ko sa amo, kaya di ko gusto nga mag-expect sila og something from me nga kahibaw ko sa akong kaugalingon nga di na ako mahatag nila. Judge me all you want pero gusto lang kong magpakatinuod sa akong pagkatao. I just want to set myself free and be happy with the person I true love. Ug kana mo si Carlos. Di nilang kutob, dagang salamat. Amen. Recorded by X Thunder Gaming. Bakit may higalang kaagi ni JM nga taga Cebu City? Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan. Rewrite the Stars. Ang mong kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Jelly Aka, ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalinlaing kaagi, nga naglibot sa sakawit. I-address lang iniining talumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña,